Ate laya ka dyan Ngita ka uling ada sun. Sama-sama ko. Ayo. Ate mo may tao sudah na. Nah mao daywan ni mga apli ay kinatug man. Buka ka doon mo Sumuka! Pagka umani mo nakuha yung tahan gusto na ho, inanan mo sumuka! Ingatan mo siya, binaliwala niya. Nabayot, nakabandol. Asin, wow ish! Ang samtara na Ambo, tuloy mo ikaw. Namukaw na ako. Ngano ka? Uy na ako nunaan. Sino ang nanaan mo? Uy na ako nunaan ba para sa uyab? Gani ka? Ha? Nani ka uyab? Hubog ka? Uday no? Man di ko uyab, atay kalikmot ko da. Uy, naman yung bundo dia? Nagusto mo dia? Ay, may gibuhat surya rame. May lingagod. Ito ko na buyab lagi. Buyab. Murag guwapo. What the fuck? Ito mo lagi ko. Nang buyab lagi mo. Mong. Panawas, kung sa'yo kinalpas.